Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Unsay buot ipasabot ini. May dautan ka hang nahitabo dito. Diyos ko, ayaw taon. Ayaw taon maluwi ka. Ayaw in taon, Diyos ko. Oh, may nanawag. Tingalig si Corina na eh. Nga akong gitugon si Miles. Nga patawagon kon moabot na. Oh, si Rian di ay. Oh, hello, Miss Rian? Hello, Sir Franz. Nagka-disturbo ba ko nimo? Nakadisturbo? Ngano gud? Maayunta pa nuha. Ikaw gyud, Miss. Ngano makadisturbo ka man nga wa man ko'y gitrabaho karon. Diara ko subay, naglingkod. May gipaabot kang tawag? Gikan sa imong wife, di ba? Ha? Kuan? Kung may gipaabot kang tawag, sige na lang, bye na lang. Miss Rian, Miss. Gibutang yun niya. Murito ang call ko. May return call siya. Naunsa man ko. Nganong bisan unsaon mo og tudlo ang akong kaugalingon nga dili na magkunhaw na ni Sir Franz. Dili man gyud ako kaya. God, please help me. Naibaw kong may kabilinggan na siya. Og inigsuon og anak lang ang iyang pagtagad nga rin ako. Pero dili gyud ako kalimdan ang akong kaugalingon. Nga mahal ko siya. Sir Franz. Oh, mitawag siya balik. Akong pinduton aron ma-end ang iyang call. Sir Franz. Sir Franz. Klaro kayo nga igipindot aron mahunong nga akong pagtawag niya. Usban ko siya tawag. Mao gihapon. Iyang gipindot. Kung buot niya nga, dili na kumuriton ko niya. Anong wa man niya gi-off ang iyang cellphone? Nagpaabot pa ba siya nga mutawag ko balik? Miss Rian. Oh, murag siya ning... si Jake di ay. Hello, Jake? Hello, Sir Franz. Kumusta? Okay ra. Okay na o okay na lang? Ikaw, gyud. Bitaw, nanawag ka man. Unsa may akong ikaalagad nimo? Ikaalagad yun, ha? Kisama ko diri mga gaon. Mawag tanay, Sir Franz. Bitaw, Jake. Unsa man, may tuyo ka? Oh, wag ko maka-disturbo mo, Sir Franz. Nganugod nga makadisturbo man ka. Dili ba, wata masayod? May gitrabaho ka ba? O sa diya? Wara oy, wara. Naglingkod-lingkod ako. May paabot kang tawag? Maingon-ingon tingali ana, pero wa ko makasiguro kung may manawag bagyod ako.
Usay, huwag ka magkasiguro kung may manawag pa rin mo. Kuan. Gikasulti na ko kaganiha nga akong mga anak. Kay wala gina ako ikasulti ang ilang inahan. Kay may gilakaw. Nanukod ko nila nga kung muabot kini, makatawag siya na ako. O baka ha, ipa-open lang ang iyang phone, kay ako na lang ang mutawag. So, mo give way na lang ko, ha? Putlo na lang ko ang atong pagsulti. Ang papanawag mo. Relax lang god, Jake. Nagtugon ko sa akong mga anak nga mag-text or mag-leave og message kung dili ko nila makontak. Oh, mau ba, sir? Mao na, Jake. O, wa ka makadisturbo. Salamat, sir. Salamat sa unsa. Sa imong kamayo. Sa imong ka masinabuton. Ikaw ha. Sa akong pagsabot, doon na kay problema. Gusto ba ko, Jake? Okay na, sir, ay. Basin doon ako ikatabang. Okay na lagi, Sir Franz. Jake, ipakasama tagyog kang anak. Willing kong mamati nimo. Sir Franz, Bahin ba ni Miss Rian? bisan uso patay gali ko baton, Sir Franz. Aron madol niya. Nasabot ako nga huwag juga mapaabot niya. Eh, bisan usaon niya pagpagkaring nun. Klaro kayo. Nga, diha gyud mahog ni mo ang iyang pagbati. Jake. Ikaw gyud. Bitaw, sir. Very obvious kayo. Jake. Sultihi ko kung unsay akong buhaton para ninyo ni Miss Rian. Tun kay andam ko mutabang nimo. Oh, sir. Unsay akong buhaton? Wala siya matawag ko balik. Oh, may message. Tingalik siya. Oh, gikan man di ay ni Jake. I'm sorry, Jake. Ba't karon pa na ako mahuna-huna? Dili di ay maayo nga magpalaom ko nimo. Nga may mapaabot ka na ako. Dili di ay maayo. Kung tinud-anay ka ng imong pagpaninguhan ni Miss Rian, Jake, anong mulaylo man ka? Ipakita niya nga consistent ka. Ngandam kang mag-antos para niya. Kay sultihan talang ka, Jake. Kung magpailob ka, doon akabayag yung mapaabot. Mao ka na labing tinuod, Jake. Sir Franz, O sa daghan ng mga istorya about relationship, ang dali og sayon ra kaayo nga relasyon. Dili gyud mulungtad og dugay. Lahi sa pagbinati ay nga gihapinan sa pagpailob og pag-antos. Kay may mapaabot ka gyud nga bugti niini. Sama sa tinuo sa tubig ngadto sa ka buhi nga bato. Sa kanunay niya nga pagtuo niini, makaukit gyud kinig lama agi sa tinuo niini. nagasabot ko sabot mo ipasabot, Sir Franz. O kining imong gihimo, pag-iingnan sa akong pagpaniguha ni Miss Rian. Pero usaon ko man kung huwag ko mapaabot niya. Di ba, dili tanan nga nagtiguha nga magbadaogon? Mag-angkon sa karaugan. Jake, Usaon ko man kung ang gilauban ko karaugan, dili alang nako. Usabay nagpaabot na ko sa unahan. Usabag ka, Sir Franz. Muda na ka oras ka pinang nakalabay. Wanagin mo return call pa si Sir Franz na ako. Kalain niya. Sir Franz? Oh,
Basin sila ning may balik og tawag. Siya gyud. Hello, Sir Franz? Hello? Hello, Miss Rian. Unsa may tuyo nimo, Sir Franz? Mo report ka na sa company tomorrow? May ipangutana lang ko nimo. Kana kung mahimo. Unsa man na, sir? Ha? Unsa man na? Unsay mahitabo kung muundang na ko og trabaho sa company. Unsa? Silulatan siyang tito. Silulatan siyang. Gusto na si mong paghilat, Miles. Di na makaayo ni mo. Pero Tito Greggy, silulatan siyang. Diha ka ganiha, dihang gikasulti na to ang doktor. Buhato nila ang tanan nga maluwas lang si ng tansyang. Nakadungog mga gistot sa Dr. Miles. Ampo lang gayon. Wala may imposible sa pag-ampo. At dili ba dong Grege? Si Dodot Apyot, At tuwara dong ay. naghilat. Wala man dong. Igorong namula ang mga mata ba. Pero maklaro kini mo nga nagasubok kayo kaayo ng bataas sa tabo silang apuhan. Uy! May nakalisod ba tao ining lalaki dong? Dili ka tinuod baka dungo nga muhila kung maayo kung dunay bugat nga problema o mag-uol ba kay ha pero ag sa kay nahalad man aw labaw pang naghilak oy kay giutong og giluom raman ang gibati ni ito. Makulen! Uy, si mama ninyo Miles asa man to mura magwala ka dungog ng dudot nga nanawag niya awa mo. Ang tuwag Apyot. Basin og may paliton nga tambal. Kaya na yaw, murag mulabas kasada. Uy, bilabang gino. Oh, Makurin! Pantay! May kusog na auto nga nagpainguli mo! Hala! Si Mama Kulin! Naligtan! Ago! Corina! Ala! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!